Nagpahinumdum ang Cebu City Treasurer's Office kon CTO sa tanang magbubuhis nga karong umaabot nga semana na ang deadline sa pagbayad sa ilang business taxes alang sa first quarter karong tuiga. Matod ni City Treasurer Marivey Reyes, abli ang ilahang buhatan didto sa Robinson's Galleria Cebu alang sa mga gustong mubayad sa ilang business taxes sa dili pa ang deadline aron makalikay sa interes. Ang deadline gitakda karong adlang Huwebes, Abril 20. Tungod dinhi, gipahibaw sa CTO nga abli ang ilang buhatan karong adlaw, Abril 15, alang sa mga gustong mamayad sa ilang buhis. Atong collection period is ang taxes is mo accrue mo na siya sa first day sa January, but kitagaan tag option to pay in quarterly installments. So first quarter ni end pag March 31. So kung mubayad ta during kanang ting quarter gyud is wala ta interest. 2% interest man na siya. So kung like ang katong imong due sa March, January, February, March, dibayad ka April na kay 8%. Kay supposed to be January, February, March, April. So 8% interest na ka. 2% interest per month but not to exceed 36 months, meaning 72% interest. Then after kung makaabot na ka sa maximum is mo stop na ang running sa interest. Base sa datos sa CTO, niabot na sa 1.62 billion pesos ang ilang nakolekta gikan sa mga nag-renew sa ilang business permit sukad sa pagsugod ning tuiga hantud Abril 12. Laing 108 million pesos usab ang nakolekta sa CTO gikan sa mga miscellaneous taxes. Sa laing bahin, ang real property tax kon RPT gross collection sa syudad niabot na og 912.7 million pesos. Matod ni Reyes, malipayon sila tungod kay ilang nalabuan ang ilahang gitarget nga 800 million pesos nga RPT collection alang sa first quarter sa tuig 2023. Nasayran nga ang 1.2 billion pesos nga annual RPT collection target sa dakbayan maoy gimando sa Bureau of Local Government Finance kon BLGF. Apan usa pa lang ka quarter ang nilabay, hapit na kining makabot sa syudad. Gipasabot ni Reyes nga hugot ang ilahang koordinasyon sa nagkalain-laing opisina sa kagamhanan sa dakbayan, ilabi na gyud sa City Assessor's Office, maong dali nila nga nakabot ang ilahang target collection karong tuiga. Actually na siya efforts pod gihimo ang Assessor's Office nato, ongoing man pod ang ilang mga assessment, revalidation, and then mag-increase kita every year because as we can see ang atong mga economic activities, daghang condominiums nga na no-code sa Cebu City, so mag-increase kita every year even if dili ta mo increase sa tax rates nato. Ang RPT nagikan sa mga kayutaan, kabalayan, mga building o condominium ug mga fixed machineries nga naglangkob sa mga ATM, elevators, escalators ug uban pa. Malaumo ng City Treasurer's Office nga ilang malabuan ang target collection nga gihatag sa BLGF kanila. Tungod usab kini kay nagkadaghan na mga economic activities sa syudad nga makahatag og dakong kontribusyon sa panudanan sa dakbayan. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.